Praise God. Malipayon bang tanan? Atong pakpakan ang Ginoo ni ana. Salamat sa Ginoo nga gitagaan kog pribilehiyo nga makapaambit siyang pulong dinhi sa Living Word NRA mga kaigsuonan. So dita magdugay ato ta sa ato ang pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako maghihangyo pag-abli sa inyong mga Biblia sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 8. Unya kung inyohan na nakit-an ako mong gihangyo sa pagbarog sa makadiyot, agi pagtahod sa atong Dios samtang atong basahon ang iyang pulong. Nagingon dinhi, angay ninyong batunan ang unahon na nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong magampo tas makadiyot. Ako mong gihangyo pagpiyong sa inyong mga mata o pagduko sa inyong mga ulos makadiyot, mga kaigsuonan. Dalaygon ka o Diyos, langit no namong amahan. Niya kami nagakatapok nga imo mga katawhan, Lord. Usa lamang among tumong og tinguha, mao nga matuboy ang imong balaan nga pangalan. Mapasidunggan, mapasalamatan kanamo. Ni ami among gitahod ang imong balaan nga presensya. Salamat kaayo nga imuhang gipasinati nga rikanamo ang katamis niini. Samtang kami nagakahiusa sa pagsimba, pagdaig nimo pinaagi sa mga awit, Lord. Nining kahaponon nakita nimo ang mga kasing-kasing. Nasayod ka sa mga hawang nga bahin ini. Nahibalo ka o Dios unsa man ang amo ang mga espirituhanon nga panginahanglanon. Unasayod mi nga Dios ka nga dili mo hikaw nga rinamo. Maluluyon ka, puno ka sa grasya, mahigugmaon. Kanunay kang nag-atiman namo, dili ka mausab, Lord. Ministeryohi kami, pinaagi nimo nga pulong nga amo ang pagatun-an o pagapamalandungan ining kahaponon karon. Dihugi kami sa iyong balang espiritu. Taga-imig espirituhanon nga dalunggan, Lord, nga mamati gyud sa imong pulong nga makigistorya sa matag usa namo. Ablihi ang mga kasing-kasing gunahon na. Aron sayon lamang namong sabton ang mga pulong nga among madungog. Amo ning tipigan sa mga kasing-kasing ug amo sa ning nga ikinabuhi, Lord. Gamita lang ko nga instrumento karong kahaponon. Giilan ako nga wa ko'y katakos o kahimuan ni mga butanga. Tabuni lang ko sa imuhang krus. Unsa may mahuman namo, imo lamang ang tanan dungog ug himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Malingkod ta mga kaigsuonan. Ato ning gitaytulan ang ato ang pagtuon niining kahaponon karon sama sa hunahuna ni Kristo. Kining bag-o lang na to gibasa nga passage o bahin sa kasulatan nagatudlo kini natog leksyon mahitungod sa pagkamapainobsanon o sa in English humility. Og nagtuo ko nga maayo ni siya nga mensahe ug maayo gyud na kanunay basta pulong sa Dios. Pagkaon na sa ato ang mga kalag, mga kaigsuonan. Maayo ni siya tungod kay magpahinumdom kini nato ug maglabas sa ato ang mga nasayra na. Mahitungod sa trabaho ni Kristo Jesus alang sa atong kaluwasan. Og nindot ni siya tungod kay niata niining season mga kaigsuonan, diin atong gisaulog ang
pagkatao sa ato ang manunubos o Ginoong Hesukristo. Kining pulong nga batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo nga ato ang makita sa bersikulo 5 nagtudlo kini siya na magpakahisama kita sa hunahuna ni Kristo. To be like, magpakahisama kita. Dili ba ingon ana man kitang mga Kristohanon nga mutubo ug mulambo kita in Christ likeness. Sa in-English nga Biblia, sa NIV, kining mao nga mga pulong, ang gigamit nga pulong sa in-English sa NIV is to have the same mindset. Sa NASB, mga igsoon, ang gigamit nga mga pulong kay have this attitude. So, unsa may gipasabot ni ana? Ang atoa di ay kinaiya og mga taras, angay nga magasugod kini sa kinasuluran nato. To be Christ-like, ang ato ang pagpakahisama ni Kristo, magasugod kana siya sa kinasuluran nato, mga kaigsuonan. Ang pamaagi sa atong pangunahuna, mao kana ang tinuod nga kita. Kung unsay naa sa imong unahuna karon, kung unsay paagi nga ikaw maminsada, sa unsang paagi ka muhimo og mga plano sa sulod nimo, mao kana ang tinuod nga ikaw, mga kaigsuonan. Kung nagunahuna ta kanunay sa mga butang kalibutanon, nag-apas ta kanunay diha sa atong pagunahuna sa mga material nga mga butang, o bisan unsa nga mga butang, mga kaigsuonan, which is dili siya ilalom o sentro sa pagbuot sa Ginoo, mao ka na ikaw. Kung ang imo mga hunahuna, mga butang nga may kalabutan sa kwarta, sa material nga mga butang, sa bisan unsa nga matawag nato nga pagtagbaw sa unod, mao ka na ang tinuod na kita. Apan kung kanunay natong gipangita o giagpas ang mga butang nga iya sa Ginoo, mauusab ka na ang tinuod nga kita, mga kaigsuonan. Of course, kita ray mo nahibaw o ang Ginoo mo ay nahibalo, mga igsuon. Diha to'y istorya nga sa dihang si Ginoong Hesus nagpanghimo sa humaniya nga naghimog milagro, nga iyahang gihimong bino ang tubig. Pagkahuman ni ana, ni adto siya didto sa Jerusalem kay tambong siya sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya sa diyang didto siya naghimo siya og daghan nga mga milagro o mga signs. Unya daghan kayo mga tao nga nituon niya. Apan ang response ni Ginoong Hesus kay wala siya musalig nila. Wala siya nga mutuon niya. Ang atong Ginoo, mga kaigsuonan, dili day siya dayon mo believe na to. Sa dihang muisa ta sa tong kamot, sa dihang muhilak ta, sa dihang mga lagad ta niya. Of course, part na siya sa ato ang Kristohanon nga mga buluhaton. Pero ang gitanaw sa Ginoo nato is the attitude of the heart. Ang kinaiya gyud sulod sa atong kasing-kasing. Mao na siya'y gitanaw sa atong Ginoo. O bisan ining kahaponon karon, samtang nagtanaw mo nako nga nagsulti diri og naglingkod mo dinha, ako nagtanaw sad ko ninyo, apan dili ko kakita sa inyo, mga kasing-kasing. Apan ang Ginoo, mga igsoon, samtang nagabuhat kita nini mga serbisyo, siya ang pinaka-espesyal nga person nga niya niining mao nga sanktuaryo. O gitan-aw niya ang matag usa nato kakinabuhi sa sulod nato. Sama bagyud ta ni Kristo. Sama bagyud ta hunahuna niya. Unsa man diay ang hunahuna ni Kristo. Ato makita dinhi sa niini mao nga bahin sa kasulatan nga mo'y atong gibasa o gipasikaran sa ato ang
pagtuon nining kahaponon karon nga si Ginoong Hesus Dios siya. Apan bisan siya Dios, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ug nahimo siyang tao sama nato mga igsoon. Kining pagka mapainubsanon, usan ni siya ka ilhanan. Maon ni siya ang pinaka-ilhanan nga Kristohanon gyud ta. Usan ni siya ka mark, distinguishing mark nga kita mga Kristohano na gyud. Angay nga ato ning mabatunan. Ug angay nga kita makakatunta progressively. Makakatunta sa pagkinabuhi nga naglambo ug naglambo kita diha sa pagkamapainubsanon. Mahinungdanon kini siya mao nga Kristohanon nga hiyas mga kaigsuonan alang sa atong pagkinabuhi nga may harmony kita. Adunay kahamugaway sa ato ang mga relasyon, sa ato mang panimalay, sa mga tao nga nagpalibot nato, o bisan sa iglesia mga kaigsuonan. Ang kasulatan, wala ni siya gisulat aron nga maglibog ta, kundili ang kasulatan gisulat ni siya aron nga madanagan kita. Maghatag siyag kahayag nato mga kaigsuonan aron nga kita makaantigo, makasabot kita ug makaantigo kita sa pagkinabuhi nga makapahimuot gayud diha sa mata sa ato ang Dios. Siguro nakadungog na mo aning mga pulong nga nag-ingon, right doctrine results to right living. Ang insakto kuno nga pagtulunan mo resulta sa insakto nga pagkinabuhi. Mao na siya mga kaigsuonan nga gikinahanglan nato nga dili ta moundang sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Isubmitar ang inyong kaugalingon sa mga discipleship nga ania dinhi sa inyong iglesia. Isubmitar ang imong kaugalingon sa mga pagmentor nga ginahimo sa mga tao nga gitawag sa Ginoo, nga ginasahan gyud sila ni anang mao nga pagpamuhat sa pag-agak sa mga magtotoo aron nga mulambo sila sa ilang kahibalo sa pulong sa Ginoo. Ayaw gyud mo tuoan ang nay mga tao nga moingon, dili na importante ang doktrina oy. Ang importante nga nagkahiusa ta. Para lang na siya sa mga iskolar. Para lang na siya sa mga theologian. Para lang na ni pastor. Para lang na sa mga leader sa church. Makadungog gani mog storya nga inana mga igsoon, bakak na siya. Ngagikan sa yawa. Angay nga dili ta malimot sa mga gipanghimo nga mga sulat ni Pablo, lakip kini siyang atong gikutluan sa ato ang pagtuon ining kahaponon kining sulat ni Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Pilipos, angay nga ato ang masabtan kinsa may iyahang gisulatan niini. Dili mga theologians o mga iskolar, kundi mga common o mga ordinaryong tao lamang. Mga taong nanginabuhi o nanikay-sikay matag adlaw. Mga tao nga nanrabaho, mga nagnegosyo, mga asawa nga nag-alima o nag-atiman sa ilahang panimalay o bisan gani mga ulipon. O ang katuyuan ni Pablo nga nung gisulat niya kini niini mao nga mga klase nga mga tao is aron nga sila makakaplag silag tabang. Pinaagi ni ini mao nga sulat ni Pablo aron nga makaantigo sila pagkinabuhi, nga makapahimuot sila ngadto sa ato ang buhi bugtong nga Dios mga kaigsuonan. Ug alang kanato nga nian ining kahaponon karon. Aron nga kita magkinabuhi gayud diha sa pagkamapainubsanon ug magalambo pagyud kita sa pagkinabuhi in humility
ang gibuhat ni Pablo dinhi iyang gipakita nga rin nato, pinaagi siyang sulat ang person ni Ginoong Hesus. Gipakita niya nga rin nato kung unsa siya, kinsa siya, unsa iyang gibuhat. O gihimo kini ni Pablo agig panag-ingnan nato. Agig modelo, agig ihimplo, agig pattern, sumbanan nato aron nga kita magpakahisama kita kang Kristo Hesus og aron nga magkinabuhi gayud kitang Dios nun mga kaigsuonan. Og aron nga magkinabuhi gayud kita diha sa tinuod na pagkamapainobsanon. Ang insakto nga pagpanabot o ang insakto nga pagpakaila sa atong Ginoong Hesukristo, mao na siya'y pundasyon, lig-on nga pasukaranan sa insakto nga pagkinabuhi. Pagkinabuhi nga maghatag og kahimuot sa ato ang Ginoo mga kaigsuonan. Kinahanglan nato nga magkinabuhi sa pagkamapainobsanon. Kinahanglan nato nga mulambo sa pagkamapainobsanon. Og mahimo lamang kana siya sigon sa gipakita na panag-ingna ni Ginoong Hesus. Unsa may gihimo nga panag-ingna ni Ginoong Hesus? Dios siya nagpakatao. Dios siya wa lang siya magpakatao kundi ni sangput siya ngadto sa paghalad sa iyang kinabuhi, voluntaryo ngadto sa kamatayon sa krus mga kaigsuonan tungod og alang nato. Ang atong kalibutan nga gipuy-an karon ang gitudlo ani is paghigugmas kaugalingon, no? Makadungog kag mga interview sa mga celebrity, unsa may sekreto sa imuhang success? Love yourself lang gyud, no? Mo na gitudlo sa kalibutan. Ako naghandle ko og Bible study sa mga drug rehab. Unya ilang gitudlo didto base sa kanang psychology nga aron nga makabot nimo ang imuhang reformation, mausab ka kinahanglan nga i-build ang imuhang self-esteem. Og sa ingon ni ana kung ma-build ang imong self-esteem para ni adto mga pasyente sa mga drug rehab, diha magsugod ang imong recovery. Pero kung ato ang sunaon, ato ang tan-awon ang pulong sa Ginoo, ang gitudlo niini is ipaubos nato atong kaugalingon. Kaysa dihang atong ipaubos atong kaugalingon mga igsuon, mao na ang pamaagi nga kita ipataas sa Ginoo. Kinahanglan nga mulambo ta sa pagkinabuhing mapainobsanon. Ang biblical nga kahulugan ni ining pagkamapainobsanon mga kaigsuonan is lowliness of mind. Meaning sa imong kaugalingon maski gigamit na kas Ginoo naa kay mga skills. Naglambo na ka sa imuhang kahibalo sa mga Kristohanon nga mga pagtulunan. Apan maski kinsa mga tao imong ikaatubang, batunan nimo ang pagkamapainobsanon sa imong kaugalingon at tubangan. Nibisan kinsa mga tao mga igsoon. Di ba na yung mga tao nga mingon makadungog ta mga worldly nga mga tao, ay di na ka-level na ko no? Di lang ko ana nila, di na ka-level na ko. Pero kita mga igsoon, lahi ta sa secular nga kalibutan. Maski pag giangat na ta sa Ginoo, mapainobsanon gihapon ta mga igsoon. Amen? Kahinomdom lang ko, bago pa kong ni-commit sa ministry niya, kuyog-kuyog lang ko. O niya, one time, diha man to'y church na to dito sa usa sa mga probinsya nga na-close. Kay gibiyaan og pastor niya, gipadami ditong Brother Dudong. O niya, kuyog ko. Kuyog-kuyog raman ko ato. Dili gid ako gipada, kuyog ra ko. Gidisciple ko ato maigsoon. O niya, dito mi, kamirang duha, galuto mi og kanang kanon niya na may mga okra among patong sa gibaw-baw na mo sa kanon, lami kaayo.
O niya, usa sa among istoryahan niingon siya, mulabay ang mga tuig, Brad. Iisa ta sa Ginoo sa atong pagpangalagad niya. No? O niya, kung iisa ta sa Ginoo sa pagpangalagad niya, maorag hapoy atong tumong og katuyuan ang paghimaya sa pangalan sa Ginoo. Amen? Buti pasabot, aron ma-maintain ang ato ang right heart before God, kinahanglan di ta malimot diin tagikan mga igsoon. Nga gihawas lang ta sa Ginoo gikan sa yanang sa kasalanan. Gilimpyuhan ta niya pinagi sa dugo ni Kristo Jesus o gitagaan ta kahigayunan nga gamito niya. Amen? Kung mulambo man ka, dili na mahitungod nimo, kundi tungod na siya sa pabor nga gihatag sa Ginoo nato. So pangutana, ingon din unsaon nato pag kinabuhi na may samag hunahuna ni Kristo sa ingon mapahimut-an nato ang Dios. Una, sabta ang kamahinungdanon sa pagpakatao o kamatayon ni Kristo Jesus. Kung ato niya siyang sabton, simple ragid kaayo ang pagsabot ni ana. Og tin-aw kaayo ang pagsabot ni ana. Dili na kinahanglan nga ato pag yung ugkaton. Unsa may pagsabot na to ana? Si Ginoong Hesus voluntaryo siya nga nibiya sa kahimayaan sa langit. Voluntaryo siya nga nibiya sa pinakataas nga posisyon nga naa siya mga igsoon. Unya ni kanaog siya ngadto sa pinakaubos nga posisyon. Gibiyaan kini niya mao nga lugar og ni kanaog siya dinhi sa kalibutan sa iyahang pagkabalaan. Ni kanaog siya dinhi sa kalibutan nga kining kalibutan naghitak dinhi ang sala. Ug usaray iyahang tumong pagluwas nato. Pag-rescue nato. Pagtubos nato. Gikan sa mapintas og matarong nga paghukom sa Dios batok sa atong mga sala. Og timan ini sa mga igsoon sa gibuhat ni Ginoong Hesus, kini mao yang gibuhat. Dili ta ngayon. Dili ta deserving nga iyahan ng buhaton nga rin nato. Og wala nay mulabaw pa nga matawag natog panag-ingnan sa pagpaubos sa iyang kaugalingon. Pwede man ta makatan-aw og record sa history. Ngingiga aning tawhan na. Grabe gud iyang pagtuo, gibiyaan niya tanan. Gibiyaan niya iyang kabtangan. Unya ni serve siya sa Ginoo. Natin makita niya na. Maski sa atong time karon ay mga profesional, nibiya sila sa ilang profesyon, mga negosyante, nibiya sila o ni-commit sila full-time sa Ginoo. Unya ilang gibuhat na mga desisyon nga naa pa sila sa prime time, naa sila sa top. Top of the game pa sila. Apan wala nay pinaka dako nga example sa pagpaubos sa kaugalingon gawa sa gihimo sa atong Ginoong Hesus tungod og alang nato. Kung ato abitong kasing-kasing bugnaw sa Ginoo, kung ato abitong Kristohanong kinabuhi is mura lang tag nagpaganoy, ni go through the motion lang ta, simba ta, apil tag ka na mga kalihukan, basta na enjoyment, no? Kung bugnaw gani ta sa mga butang nga iya sa Ginoo mga igsoon, nagtuo ko nga ang angay natong himuon, ug nagtuo ko nga mao ni siya katuyuan ni mga mensahe. Nga kita makapamalandong og makahuna-huna mga kaigsuonan sa ingon malabas kita pagbalik kung kinsa ang atong Ginoong Hesus ug unsa ang iyang gibuhat nga gibiyaan niya ang kaanindot sa langit, gibiyaan niya ang himaya sa langit, the splendor of heaven. Gibiyaan niya ang kaputli sa langit mga igsoon ug ni kanaog siya dinhi sa kalibutan. Wala lang siya simple ni kanaog dinhi. Nahimo siyang sala tungod og alang nato mga igsoon. Angay nga maon magpuno sa atong kasing-kasing.
Angay nga dili lang ta sentro sa unsa may mga selebrasyon karon. Kundili mao ni siya pinakalintunganay, pinaka-core sa ato ang selebrasyon mga igsoon. Mao ni siya makapapuno sa atong kasing-kasing sa ingon nga mulambo ato ang gugma o ato ang debosyon sa atong Ginoo mga kaigsuonan. O atong maamguhan nga walay bisan unsa nga sakripisyo nga ato ang mahimo. Walay bisan unsa nga pagpangabudlay nga ato ang gihimo. Bisan persecution pa og kaulawan tungod kay nipaila na ta nga magtutuo ta nga makatugbang, makamatch sa kung unsa may gihimo sa ato ang Ginoong Hesus, Ginoo sa atong kinabuhi og manunubo sa atong mga kalag mga kaigsuonan. Nay mga butang atong timan-an mga igsoon. Tanaw na to ning una. Si Hesus Dios nga nagpakatao. No? Basahon na to ang ato ang teksto sa Pilipos 2:6 nag-ingon. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Unsa may gipasabot ni Pablo dinhi? Ang gipasabot ni Pablo dinhi mao ang pagkaanaan ni Ginoong Hesus sa wala pa siya matao. Gikan ni Birhen Maria. Ang gipasabot ni Pablo dinhi ang iyang pre-existence. Buti pasabot sa wala pa sa dihang nahimugso si Ginoong Hesus dito sa Bethlehem, dilito mo ang sinugdanan sa iyang pagkaanaa. Kundili diha na siya mga igsoon gikan pagyud sa walay katapusang kaniadto. Wala siya sinugdanan mga igsoon, diha na siyang daan. Walay panahon nga wala atong Ginoo. Kita wa pa man ta ugma sunod adlaw. Apan walay panahon nga wa atong Ginoo, diha na siya from eternity past. Karon og sa umaabot nga mga kapanahonan mga kaigsuonan. Sayop sa nang giingon sa ubang mga pundok nga nag-ingon si Ginoong Hesus usa siya kabinuhat. Created being siya. Tungod kay si Ginoong Hesus siya ang ikaduhang persona diha sa Trinidad. Usa ka Dios nga gilangkuban og tulo ka persona. Siya ang ikaduha nga person mga igsoon. Sa sulat ni Apostol Juan sa Ebanghelyo mga kaigsuonan, tanaw na to mo ni giingon ni Apostol Juan, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Kining pulong dinhi si Ginoong Hesus ni. Kanus asya na sa wala pay nabuhat bisan unsa. Ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, take note, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Dili siya binuhat, kung dili nabuhat ang tanan, pinaagi niya. Creator siya maigsuon. Og walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Kinsa ng pulong dinha? Si Ginoong Hesus na maigsuon. Unya giingon ni Apostol Juan sa iyang sulat sa bersikulo 14, basahon na to, og ang pulong nahimong tao. Ang tawag ani mga igsuon, the doctrine of incarnation. Ang pagtulunan nga nagtudlo nga si Ginoong Hesus, Dios nagpakatao. Og mipuyo uban kanamo puno sa grasya og kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Dios. Sa dihang si Ginoong Hesus nagsugod na siya sa iyang ministeryo. Sa dihang nanudlo na siya,
nagbuhat na siya mga butang katingalahan mga igsoon, gi-oppose siya sa mga Hudyo. Ilabi na gyud ang mga kadagkuan sa mga Hudyo o kadagkuan sa relihiyon sa mga Hudyo. Og si Ginoong Hesus mga igsoon, iyahang gitubag ang usa ka hagit nga gihimo sa mga Hudyo mahitungod sa iyahang gihimo nga pagpangangkon mahitungod siyang kaugalingon. Ug mao ni siya tubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga Hudyo nga ni challenge sa iyang claim mga igsoon. Juan 8:58 nag-ingon, si Hesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Sa dihang si Pablo, niingon siya din sa versikulo 6, bisan siya Diyos. Sa in-English nga Bible, kung English na inyong Bible, ang gigamit nga pulong diha kay form of God. Nagpasabot kini siya mga kaigsuonan nga anaan ni Ginoong Hesus ang kinatibuk-an nga kinaiyahan sa Dios. Walay dapit diha ni Ginoong Hesus nga dili siya Dios. Ang tanan sa iyang pagkasiya, Dios gyud siya mga igsoon. Unsa ang ato ang Ginoong Hesus? Dios siya. Og dili lang siya gamay nga Dios, kundi dako, bantugan, gamhanan, kusgan, magbubuot sa tanan ang atong Ginoong Hesus. Daghang mga panahon, mag-atubang ta og mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. Kay kining kinabuhing Kristohanon is mapadayonon man ni siya nga pagpakiglambisog. Usa ni siya ka battle ang atong Kristohanong kinabuhi. Unya daghang mga panahon nga pildiro ta. Daghang mga panahon nag-struggle ta sa atong kinabuhing Kristohanon. Daghang mga panahon nga unsa ang ato ang mga nakatunan sa pulong sa Ginoo mahitungod sa realidad o sa ato ang posisyon sa atong pagkahiusan ni Kristo Hesus. Murag dili siya tinuod sa atong kinabuhi. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga labaw patas mananaog, we are more than conquerors. Pero murag dili man ta madaogon. O kung atong tukion nganong ingon ana man. Daghang mga panahon nga ang rason ni ini kay gamay ang atong pagkaila ni Ginoong Hesus. Kung dako ang atong pagkaila ni Ginoong Hesus mga igsoon, ang tanang babag sa imuhang dagan sa lumba sa Kristohanong kinabuhi, mamahimong gamay lang na siya. Buti pasabot, mudaog ug mudaog gayud kita. Tungod kay naatay Dios nga dako mga igsoon, great and mighty is our God mga igsoon nga mao si Ginoong Hesus. Walay butang nga dili niya mahimo. Kung si Kristo naa sa imong kinabuhi, kinsay makigbatok nimo. Kung si Kristo naa sa imong kinabuhi, walay makapahimulag nato gikan kaniya mga igsoon. Bisan unsang butanga nga imong giunahon na malayo na gyukos Ginoo ani. Og mahimo lang na sa mga igsoon nga madaogon gayud kita kung aduna kitay dako insakto nga pagpakaila sa ato ang Dios nga mao si Ginoong Hesus. Dios siya mga igsoon. Sa wala pa si Ginoong Hesus mahimugso og magpakatao dinhi sa kalibutan. Balikon ko pag-ingon, didto siya nanimuyo sa mahimayaong langit. Didto siya nanimuyo sa maanindot nga dapit nga mao ang langit mga kaigsunan. Unya sa diyang didto siya na-enjoy niya ang pagpakig-usa, tamis nga pagpakighiusa sa Dios Amahan. Dito nahiusa gayud siya dili lang sa Dios Amahan kundi sa balaang Espiritu.
ug niining mao nga pagpakighiusa mga igsoon naglangkob kini, gilangkuban nila ang pagka-Diyos, one God. Apan katingalahan kaayo. Mahingang hata mga igsoon. Sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay walay nagtuklod niya, kundili willingly gibiyaan niya ang himaya didto sa langit mga kaigsuonan og nianhi siya dinhi sa kalibutan. Kahibaw mo kinsay iyang gianhi? Kita maigsuon. Dili ni usa ka buta nga magbasa tag istorya nga murag wa tay labot, simple ni basa lang tag story. Kung dili mga igsuon, tagsa-tagsa nato mao ang rason nga ni ani si Ginoong Hesus. Amen. Nahunahuna na nimo. Ingon ana ka personal lang atong Ginoo. Kung kita mga kaigsuonan, ato ni siya nga natagamtam sa ato ang mga paghuna-huna o mga pagpamalandong. Ang kadako nga gibuhat ni Ginoong Hesus alang sa tong kinabuhi. Nagtuo ko way rason nga dili na to i-all out ang ato ang kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Dili ta half-hearted sa ato ang mga commitment. Nga makaingon ta, dako ag utang kabubuton ako nimo Lord, kumugamit ta na mo nga pulong. Nga bisag tagud-taguron pa ko Ginoo, di ko kabayad nimo Lord. Ang ako ra yung mahimo Ginoo is kasing-kasing nga mapasidunggon diha nimo. Kasing-kasing nga may heart of gratitude diha nimo Lord. Grabiha sa tong Ginoo, no? Ang sunod nga mga pulong nga ato mabasa sa bersikulo 6, niingon si Pablo, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Unsa may ito masabtan ni ini? Dili gyud sayop og dili dautan nga makigtupong siya sa Dios. Ngano man, naan ni Ginoong Hesus ang kinatibuk ang kinaiyahan sa Dios mga igsoon. Dios siya. Sa bersikulo 7, niingon si Pablo, gibiyaan niya ang iyang katungod. Basahon ra gud nato ang bersikulo 7 sa second part. Nag-ingon dinhi, gibiyaan niya ang iyang katungod. Sa in English, sa New American Standard Bible, kanang word nga gibiyaan niya iyang katungod, mao ni siya gigamit nga word. Emptied himself. Gi-empty niya iyang kaugalingon. Unya sa NIV, ang gigamit nga pulong niya ng pulong diya sa Binisaya nga gibiyaan is, He made himself nothing. Si Ginoong Hesus mga igsoon, ang Diyos sa iyang pagka-Diyos, dili gyud mahitabo nga mawa iyang pagka-Diyos. Never. Dili gyud mahitabo nga mawa iyang pagka-Diyos. Gikan kaniadto ug hangtod sa walay katapusang panahon, magpabilin gyud siya nga Dios. Ingon ana si Ginoong Hesus mga igsoon. Apan iyahang gi-give up ang pipila niya ka mga Diyos nun nga mga kinaiyahan. O gilimit niya ang paggamit ni ini samtang dinhi siya sa kalibutan. Si Ginoong Hesus mga igsoon adun na mahimayaon si Ginoong Hesus. Siya ang Lord of Glory. O ang iyahang kahingpitan sa iyang himaya diha niya sa wala pa siya matao. O sa diyan nagpakatao siya mga igsoon na tabunan kini siya. Doon nalay makadiyot nga higayon nga napasundayag ang iyang himaya dito sa bungtod o sa Mount of Transfiguration mga igsoon. So ato pangutana sa unsang paagiha gi-empty ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon.
Sa unsang paagiha nga gihimo ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon as nothing. Nga wala. Basahon na to ang versikulo 7 sa ikatulong nga part. Nag-ingon din og kanang nahumong mga igsoon, nahimo na siya. Og nahimong usa ka ulipon. Nataw siya sama sa kasagarang tao. Voluntaryo niya nga giangkon ang kinaiyahan dili lang sa usa ka tawo kundi sa usa ka ulipon gayud mga igsoon. Unsa man ang kinaiyahan sa usa ka ulipon, mao na ang gi-adapt ni Ginoong Hesus. Wala mawala ni iyang pagka-Dios kundi gidugang niya sa iyang Dios nun na kinaiya ang usa ka tinuod nga kinaiyahan sa tao. Way kalahian sa ato ang pagkakita. Tao man ta maigsoon, no? Way kalahian. Ang nakalahi lang maigsoon. Kaya ang tawhanon nga kinaiya ni Ginoong Hesus wala gayoy sala. Bisan todo ang iyang pisikal nga lawas na ilalom kini siya sa resulta sa pagkatagak sa tao sa sala. Sa diya nakasala si Adan og si Iba, mao tong gitawag natog ang fall. Og ang lawas ni Ginoong Hesus niagi ni kakapoy. Ang lawas niya matiguang. Og mamatay mga igsoon apan walay sala diha ni Kristo Jesus. Wa siya makasalanon na kinaiya. Nagtuo ko kung hatagan tag kahigayonan nga makakita ni Ginoong Hesus in person. Sa diya nag-ministry siya, no? Pabalikon ta murag Superbook ba, no? Baling makakita ta ni Ginoong Hesus, no? Di kita magunahon nga Dios siya. Di ta dili gyud nato pinsaron nga usa siya ka superhuman. Kung dili kung tagaan tag kahigayonan nga makakita ni Ginoong Hesus sa iyang pagkasiya sa diyang dinhi siya sa kalibutan og nagministeryo siya, usa siya ka normal nga taong tan-awon. Tao gyud siya. Nahimugso siya sa usa ka pamilya. Nahimugso siya nga usa ka bata nga naghilak. Nitubo siya sa kusog o kahibalo. Nihamtong siya. Si Ginoong Hesus mga igsoon, hingpit gyud siya nga tao. Sa tanang dapit sa iyang pagkasiya, tao gyud siya mga kaigsuonan. Og timan-ini ninyo. Kung ato ganing i-deny, dili na to dawaton ang iyang pagkahingpit, ang iyang kinatibuk-an nga pagka-Diyos. Kung ato ganing i-deny ang iyang hingpit nga pagkatao, nagpasabot na sa mga igsoon nga nitipasta sa putli o tinuod nga pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Gitawag na siya heresy. Mahimotang irihis. Kung dili na to tuuhan nga si Ginoong Hesus, Dios siya, hingpit gayud. O dili ato tuhuan nga siya, hingpit gayud nga tao. Sunod, tanaw na to ni. Gihalad ni Hesus ang iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon. Basahon na to ang bersikulo 8 sa ato ang passage nga gibasa. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan siyang kamatayon sa krus. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus makauulaw kayo itong klase nga kamatayon. Pinaka. Daghan ang klase nga kamatayon na makaingon ta, ulawa na iyang kamatayon, oy. Pero ang kamatayon ni Ginoong Hesus, pinakaulaw. Si Ginoong Hesus, mga igsoon, ni paubos gayud siya. Ma-amaze siguro ta mga igsoon nga ni ani si Ginoong Hesus, o sa iyang pag-ani, hari siya.
Makaingon ta ni anhi gyud ang Dios isip usa ka hari. Panwa na niya buhata. Og na-amaze ta tungod kay sa iyang pag-anhi dinhi usa siya ka bata. Ordinaryong tao. Apan ang gibuhat ni Ginoong Hesus, ni go lower pagyud siya. Ni paubos pagyud siya mga igsoon. Nahimo siyang usa ka uyamot nga ulipon ug namatay. Lisura sabto no? Ang iyahang kamatayon dili dongganon. Tungod kay ang iyang kamatayon samag usa ka kriminal. Para sa mga Hudiyo, kung ikaw magbitay kas kahoy, tinunglo ka sa Dios. Inote lang niyo Deuteronomy 21 versikulo 23. Para sa mga hintil, ang kamatayon sa krus pinakaalaot nga klase sa kamatayon. Gawas na lamang sa mga lumulupyong Romanhon, wa sila labot ani mga klase nga kamatayon. Pero mao lagi ang giingon ni Pablo dinhi sa ato ang teksto nga si Ginoong Hesus nibiya siya sa pinakataas nga dapit. The highest of highest. Ang pinakataas gayon. Og nikanaog siya ngadto sa pinakaubos. Ubos pa yun sa pinakaubos mga igsoon. Sa pinakalaom. Of course, bulahan ta, kay gitagaan ta sa Ginoo ni iyang pulong, agig probisyon na to, sa ato ang pagkinabuhi, samtang niatan ning kalibutan na, mapuno gyud ang ato ang kasing-kasing sa pagpasalamat sa Ginoo, nga ato nasayran ang kadako sa iyang gi-give up, tungod og alang nato. Mapuno gyud itong kasing-kasing sa pagpasalamat o pagpasidungog sa itong Ginoong Hesus tungod sa hilabihan nga kaulawan nga iyang gi-go through, gi-suffer mga igsoon on our behalf. Apan storyahan to mga igsoon, didto hingpit na tong masayran kining tanan, inigtuan na ta sa langit mga igsoon. Makita na to dito ang kadako sa bili, the cost nga iyahang gi-give up tungod og alang nato. Tungod og alang nimo igsuon. Didto niya sa langit mga kaigsuonan, didto gyud nato makita ang insaktong sukod sa kaulawan nga iyahang giantos tungod og alang nato. Og nagtuo ko nga niining higayon na. Ang pulong sa Ginoo di man gid nimo labayng kawang mga igsoon. Motuhop gyud ni sa inyo mga kasing-kasing. Kana mga kasing-kasing ninyo nga dunay mga hawang punon sa Ginoo. Niini higayon na kana mga kasing-kasing niini mo nga kamatuoran mga kaigsuonan. Og naan nimo ang tinuod nga rason nga magsilibrar ka niini mo nga season of Christmas. Tanaw na ito yung mga pangutana. Unsaon na to pag kinabuhi na may samag huna-huna ni Kristo. Sa ingon, mapahimutan na to ang Diyos. Tanaw na to ning sunod. Ikinabuhi ang kamatuoran mahitungod sa pagpakatao o kamatayon ni Jesus. Ang kamatuoran mahitungod sa iyang pagpakatao. O ang kamatuoran mahitungod siyang kamatayon. Angay mga igsoon nga doon na ni siya'y impact. Doon na ni siya'y epekto sa pamaagi nga nagkinabuhi ta. Ngano na nga usab man ta? Tungod kay ang maayong balita nga atong nadungog mahitungod sa kamatayon
mahitungod sa pagpakatao og sa kamatayon ni Kristo Jesus mga igsuon nga ato ning gituhuan o gidawat naghatag nig epekto sa atong kinabuhi. Kumusta man imong kinabuhi karon igsuon? Kumusta man ang imuhang mga relasyon? Angay nga kini mga kamatuoran dunan ni siya'y epekto sa imuhang matag adlaw nga pagkinabuhi. Asa man kang dapita sa imo man trabahuan, sa imuhang mang eskwelahan, sa imong mga circle of friends. Angay mga igsuon nga kini mga kamatuoran nga ato ang gisgutan nining kahaponon karon, makita ni siya the way ta makig-relate sa uban. Ang pagkamapainobsanon mao na siya pundasyon sa atong Kristohanong paglakaw. Gikinahanglan gyud na nato mga igsuon. Sa atong moderno nga panahon, daghang mga tao nga ilang gi-consider kining mao nga Kristohanon nga hiyas pagka mapainobsanon, dili usa ka butang nga angay tong agpason. Wala ni nila gihatagag kabug-aton, wala lagi emphasize mga igsuon. Ang ilahang gipakadako o pagtagad mao ang kanang gitawag natog self-love. Kana siyang i-build ang atong self-esteem. Mao na ilahang gi-pursue para nila mao ni siya ang healthy nga quality nga angay na kong trabahoon. Kinahanglan nga na ako ani. Hinuon mga igsoon, dili nato may katarungan ang mga tao nga mao na ilahang agpason. Tungod kay ang tao sa pagkahulog nila sa sala, by nature mga igsuon, ang paghigugma sa kaugalingon mao na ilang gi-consider nga necessity sa ilang kinabuhi. Ganahan tang daygon. Ganahan gyud kaayot nga kitay masintro sa tanan. Sa tinuod lang bisan kadtong moingon, sa Ginoo ra gyud ni tanan. Si Lord ra gyud. Pero wala ta kahibaw, dili lang ta mo judge. Pero dunay posibilidad nga dunay mga tao moingon, sa Ginoo ra gyud ni, grasya ra gyud ni sa Ginoo, ako'y mahimo ani kung wa si Lord, pero sulod sa ilang kasing-kasing mga igsoon, ni angkon sila kredito gikan niini. Og naa sila'y pagpasigarbusod silang kasing-kasing mo sila, ako na gud ni. False humility na siya mga igsoon. Pero ang tinuod nga pagka mapainobsanon atong giilang atong pagkaway kahimuan. Atong giilang nga insufficient ta. Atong giilang nga inadequate ta. Atong giilang mga igsoon nga wa gyud tay mahimo. Labaw sa tanan, di tang malimot. Maski unsa na ta kagidugayon sa atong Kristohanong kinabuhi, makasala ug makasala gihapon ta. Atong gi-acknowledge ang ilabihan nga pagkamakasalanon sa atong kasing-kasing tungod kay niya pataning lawas nga madunuton ug wala pa gyud hingpit na eradicate mga igsoon ang atong tawhanon ug makasalanon nga kinaiya. Ang tinuod nga pagkamapainobsanon, muilata matag adlaw nga kung wa ang Ginoo wa tay mahimo. Wa ni mapasabot nga wa tay himuon. Natay buhaton. Pero before ta mga igsuon muhimog unang tikang. Atong giila Lord na kinahanglan ko sa imuhang kusog, na kinahanglan ko sa imong kaalam, na kinahanglan ko sa imong leading Lord, na kinahanglan ko sa imong grasya, na kinahanglan ko nimo Lord sa imong presensya. Kay kung wa ka Ginoo, wa jud ko'y mahimo Lord. Nga apart from our Lord mga igsoon, kung wala atong Ginoo, wala gyud tay mahimo. Posible nga naa tay ma-accomplish sa atong kaugalingong kusog. Pero kumusta man imong kasing-kasing naa ba tay tinuod na katagbawan? Labaw sa tanan mga igsoon, ang atoa mga pagpangabudlay, pagpamuhat, performance,
Dili gyud na siya makahatag natog right standing atubangan sa Ginoo mga kaigsuonan. Mahitabo lang na siya sa dihang atong ilhon nga makasalanon ta atubangan sa Ginoo og atong ihatag ngadto sa Dios ang ato ang hingpit nga pagsalig. Mosalig ta ni Kristo kung kinsa ug unsa siya. Meaning mosalig ta siyang person og mosalig sadta sa iyang redemptive work, sa trabaho nga iyang giakumplisar dito sa Kalbaryo, sa krus sa Kalbaryo, 2,000 anyos na ang milabay tungod og alang nato mga kaigsuonan. Sunod nga pangutana. Unsay aton makita sa tao na samag hunahuna ni Kristo? Meaning naay ma-observe nato. Visible. Dagway. Unsa may makita na tong dagway diha sa taong samag hunahuna ni Kristo. Unsa ga ito si Kristo? Nagpaubos siyang kaugalingon. Basahon na itong Pilipos 2:5 pagbalik. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo. Angay mga igsuon nga matag usa nato magalambo ta sa ato ang pagpakaila sa atong Ginoo. Mga disciples man ta niya. Wala lang ta mga igsuon nagkat-on siyang gitudlo, kundili atong gikinabuhi ang iyang kinabuhi mismo unsay iyang gipakita. Maski ang iyang sakripisyo nga nikanaog siya gikan sa langit paingon sa kalibutan nga maoy pattern nato sa atong pagkinabuhi. Batunan nato ang una-una ni Kristo. Tanaw nato ning una. Makasakripisyo sa kaugalingon para sa uban. Bisa ni adtong dili angay niini. Kita mga rebelde bayata. In heart, rebellious kita nga mga makasasala mga igsuon. Wala tay pagtagad sa Ginoo. Pasalamat lang ta nga dunay usa ka special nga adlaw. Nga ang Ginoo mga igsuon ni interbinar sa tong kinabuhi. Wa ta mangita sa Ginoo. Si Lord may nangita nato. Bisan pa sa mga butang nga nagpadayag nga rin nato mahitungod sa Ginoo. Di magita mo dawat sa Ginoo. Unless nga ang matag usa nato mga igsuon dakpon ta sa Ginoo. Mao na ato ang pagkalinuwas. Gitawag siyag effectual mga igsuon. Ngano man bisan pa sa mga sugo nga gihatag. Bisan pa sa kahimuan makita na to ang creation na agi Dios. Apan bisan pa ni ana mga igsoon atong gi-despise ang Dios nga nagbuhat na to. Mahimo lang tang naas Ginoo. Tungod kay ang Ginoo ni gukod na to og iya hatang gidakop mga igsoon. Amen. Beina na imong tapad, dinakpan ka sa Ginoo. No? O gitay plano nga ni ata dinhi mga igsoon, dili ba? Nagplano kini mga worship leader, nagplano bago ni mahimo ni worship leader dinhi. Wala oy. Nagtuo ko mga batan-on pa ni sila, nagplano ni mamilyonaryo ni sila. Lahi pero ang Ginoo siya mo'y nangita na to. Gitawag na sa mga igsuon og pabor gikan sa Ginoo. Undeserved, dili tatakos og angay. Apan bisan pag di ta angayan, gihatagan ta sa Ginoo niini. Og karon mga anak na ta sa Dios, pinaagi sa pagtuo ni Kristo Jesus. Pinaagi sa grasya. Kita mga pinasaylo na. Pinaagi sa grasya sa Dios, luwas na ta mga igsuon. Pinaagi sa grasya sa Dios ang matag usa nato matag adlaw gipanalanginan tas Ginoo. Walay adlaw nga wa ka panalanginis Ginoo igsoon. Kana lang mo mata ka, blessing na sa Ginoo. Bigin sama ninyo dinhi ang nagunahon na wadyo ko gi-bless ni Lord. Bakak na siya wa mga igsoon. Sa hilom lang inaim kaugalingon gi-bless ko nimo Lord. Beyond measure mga igsoon. Ingon anak ta.
O kung unsa may atong nadawat gikan sa Ginoo undeservingly, angay mga igsoon nga ato nang i-extend ngadto sa uban, maski guwa tay makuha gikan nila sa atong pagbuhat ni ana. Mo love ta, mo care ta, mo protect ta nila mga igsoon. Tungod kay mao ni atong kasinatian diha sa Ginoo, dili ba? Ang tinuod nga pagpaubos, atong ipaubos atong kaugalingon o atong ituboy ang uban. Mao na siya gibuhat ni Ginoong Hesus, siyang gi-give up ang himaya sa langit mga igsoon. O naghalad siya sa iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon sa krus tungod og alang nato. Sunod, maantigo kitang modumili sa atong kaugalingon. Si Ginoong Hesus mga igsoon, iyahang gidumilian ang iyahang kaugalingong kabubuton. Unya, ni anhi sa kalibutan. Unya, gidaog-daog siya. Gipanamas-tamasan, gitaral. O gilansang dito sa krus, mga igsoon. Wa pa ni mahitabo, nagampo siya. Nagampo siya, not my will be done, kundili ang kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit, mga igsoon. Inote tayo Lucas 22:42. Si Ginoong Hesus, makasalanon ba iyang kabubuton? Walay sala diha niya. Ang iyang will, dili sinful, mga kaigsuonan. Pero para nato, kung magisgot kitag pagkamapainomsanon, nagpasabot na siya dumilian nato atong kaugalingon, dying to self, sa matag adlaw sa ingon ni ana, mahimo nato ang kabubuton sa Dios. Atong matuman ang Ginoo, mabuhat nato ang iyang kagustuhan sa atong kinabuhi. Bisan pag unsay bili ni ana para nato. Minta, mo obey ko nimo Lord, mo follow ko nimo Lord, mo serve ko nimo Lord, bisan pag unsay bilis akong pagbuhat ni ana. Of course, kita na ay mga butang nga mahal kay nato. Dear kay nato mga igsoon, bililhon kay nato. Itong pamilya, itong negosyo, itong trabaho, ato ang relasyon, mga butang na siya og uban pa. Nga ato nang i-consider nga kung ato na siyang biyaan, mao na siya ang personal cost sa atoa para mo obey ta, mo sunod sa Ginoo. Pero kung maghisgot gani kag pagka mapainobsanon mga igsoon, nagpasabot na siya dying to self. Ang krus sakit. Dili nato matukib ang kasakit ni ini. Beyond description siya. Dili lang pisikal ang kasakit o kasakitan nga giagian ni Ginoong Hesus, kundi wa man gud siya sa. Wa siya sa, pero nahimo siyang sala. Iyahang gi-endure. Iyahang yun nga gihuman mga kaigsunan. Siya mo'y gidakdakan sa kapungot sa Dios tungod og alang nato. Inay kita unta. Siya ang atong substitute mga kaigsuonan. Grabiha sa gibuhat sa Ginoo, no? Daghang panahon miingon tayo, di jo ka serve nimo Lord, unahon sa ninako Lord. Napa ko'y daghang plans Lord. Di jo ko ka serve, di ko ka commit sa ministry. Di ko ka-appeal sa cell group, sa small group, sa mentoring, sa evangelism, di ko ka-appeal, di ko ka-commit, kaya na ako'y gi-priority. Importante na siya, pastor, importante na bro, pero naapay mas importante ana para nako. Dili ko ka-commit. Daghan in ana ta. Amen? Pero kung mahitabo man mga igsoon,
nga biyaan nimo ni mga butanga. Talikdan nimo imong relationship, imuhang dreams, mag-abroad pa man ta ako pastor ang imuhang mga plans and ambitions nimo sa imong kinabuhi, imong negosyo, ug unsa man ang mga butanga nga imuhang gipakabililhon sa imong kinabuhi. Kung mahimo man nga makadumili ka sa imong kaugalingon ug imo nang i-sacrifice ug mohimo kag total surrender sa Ginoo ug ka, Lord, musunod ko nimo, Lord. Bisan pag moingon ka, bisan akong akong kaugalingon, Lord, akong itugyan sa kamatayon. Para musunod ko nimo, Lord. Pastoryahan ti kaigsoon. Dili na ikakumparar sa gibuhat ni Ginoong Hesus para nimo. Dili na siya makatugbang sa gibuhat ni Kristo Hesus tungod og alang sa matag usa nato mga kaigsuonan. Amen? Nasabtan niyo mga igsoon? Pakpakan na to ang Ginoo ni ana. Kahibaw ba mo unsay maka-miserable sa tong kinabuhi? Kanang garbo. Tungod sa garbo, mga igsoon, adunay kaguliyang sa tong kinabuhi. Dili lang kaguliyang panagbangi between nimo ug sa ubang tao, kundili maguba atong relasyon ngadto sa Dios. Kung naa gani garbo sa tong kasing-kasing, dili gyud ta tinud-anay nga makaila sa ato ang Dios, mga igsoon. O kinahanglan atong ma-overcome na siya. Og mahimo lang na sa mga igsoon sa diyang atong i-focus ang atong hunahuna kasing-kasing ngadto sa ato ang manunubos nga nihimo og sakripisyo sa pagbiya sa himaya sa langit og nianhi siya sa kalibutan to die for our sins, mga igsoon. Aron nga siya mahimong manunubos nato. Batuni o batunan nato ang samang pangunahuna nga gibatunan sa atong Ginoong Hesus. Magpakahisama kita sa kinaiya sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon. Tungod kay mao lamang na siya ang bugtong paagi nga makakinabuhi ta, nga makapahimuot ta sa ato ang Dios. Tungod kay mao lamang na siya ang bugtong pamaagi para magkinabuhi ta in harmony sa atong mga relationship, mga kaigsuonan, sa atong panimalay o bisan dinhi sa iglesia, mga kaigsuonan. Praise God. Mao ni ang mensahe sa ato ang Dios. Pakpakan na to pagbalik ang Ginoo. Magampo ta, mga kaigsuonan, atong iduko atong mga ulog, atong ipiyong atong mga mata. Hallelujah, we bless your name, Lord. Gidayeg o gisimba ka namo, Ginoo. Nagpasalamat mi sa imuhang pulong, Lord. Nagampo ko nga kini magsilbi ni siya nga binhi, nga matisok sa mga kasing-kasing, Lord. Mutubo ug mulambo ni siya. Mubunga ni siya ngadto sa amo ang pagkinabuhi. Sa amo ang matinud-anon nga pagpangalagad nimo, Lord. Igsuon samtang nagduko ug nagpiyong ka. Nabati ba nimo nga ang Ginoo nakigstorya nimo? Nabati ba nimo nga ang Ginoo personal nga nitagad nimo niining kahaponon? Kung mao ka na siya igsuon samtang nagduko og nagpiyong ka, paghimo og response, blessing kaayo nga atong madungog ang Ginoong Dios, makigistorya nato pinaagi sa mensahe. Apan ang makapakumplito ni ana mga blessing sa dihang mohimo kag response. Kung nabati nimo, kinahanglan nimo nga mohimo ka og pagrepent sa imong mga sala, buhatan siya igsoon. Kung nabati nimo, kinahanglan ka mohimo pagrecommit sa imong
kaugalingong kinabuhi nga to sa Ginoo, buhatan na siya. Samtang nagduko og nagpiyong ka paghimog mga panaad sa Ginoo. Ingna siya, Lord, alagaran ta ka. Ingna ang Ginoo igsuon diha sa imong kasing-kasig gunahon na samtang nagduko og nagpiyong ka. Ingna siya, salamat Lord sa imong sakripisyo tungod og alang nako. Dili ko makabayad niini. Apan ako kang pahimutan, Lord. Pinaagi sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo nini mao nga pulong. Nagampo ko Lord God nga padayon ka magapanlihok sa kinabuhi sa matag usa nga niya karon dinhi. Panalangini Lord ang tanan. Ginoo sa may nahuman namo, imo lamang ang tandog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.